Bisan ko niadtong Abril 9 ang pitsa sa pagsaulog sa araw ng kagitingan apan gihimo kini karong adlaw Abril 11 sa Dakbayan, Sugbo. Gipasabot ni Mayor Mike Grama nga natunong sa adlaw sa pagkabanhaw ang Abril 9 o kagahapon extended holiday usab. Aron makasaksi ang mga opisyal sa mga ahensya sa gamhanan, gihimo ang kasaulugan karong adlaw diha sa Plaza Independencia. Mga pinasinugang dinapit ang mga World War II veterans nga gihatagan usab og pasidungog sa ilang pagpakigpatok sa pwersa sa mga Hapon. Ilang pagpakigpisog aron makabot ang kagawasan gikan sa mga langyaw nga mananakop. Those who cannot remember the past are condemned to repeat it. So remembering is a very much important value. Recollection is very important. And even with the word, when you recollect and you do your reflection.